Hi guys, welcome sa ato ang discussion karon. Niini nga video mag-discuss ko about number 1, Cartesian plane, ikaduha, head to tail method, ikatulo, trigonometric functions. Di na ta magdugay, birahan na nato ni. Cartesian plane. Kung maingon tag Cartesian plane, naagi nay along horizontal na kay x-axis, along vertical na kay y-axis. And then sa ato ang Cartesian plane, nagitay upat ka quadrant. We have quadrant 1, positive x, positive y. Quadrant 2, negative x, positive y. Quadrant 3, negative x, negative y. And quadrant 4, positive x, negative y. Kung mo ni atong origin, kani nga side sa x positive, going to the left, negative. Along y, pasaka positive, panaog is negative. Og every quadrant na siya angle nga 90 degrees. Karon kung tagaan kag force F, kabaluta nga ang force is vector quantity. Therefore, nagi na siya magnitude nga ang unit it's either Newton or pound ug naa kay direction nga nagrepresent sa imuhang angle. Ang sunod na tong hisgutan is about head to tail method. Unsa may pasabot ana? Kung mo na imong force, asa man imo ang head? Kaning naay arrow. Ang imuhang tail kaning sa ubos nga part nga naka-attach sa origin. Ug mo na tong gamiton sa pagkuha sa resultant force. Now, for example, kitagaan ka og duha ka force. You have force F1 nga nasay direction nga angle alpha, and then force F2 nasay direction nga angle beta. Usapod sa angay ninyong bantayan is asa sila nga quadrant na butang. Si F1 naa sa quadrant 1, si F2 naa sa quadrant 2. Ang atong target karon, kung ato ning iusa ning duha ka force, unsa kayang katibuk-an nga force o mo na ato ang resultant force. Atong i-apply ang head to tail method. Atong i-connect ang head ni F1 sa tail ni F2. Atong buhaton maghimo tag another Cartesian plane. Kung inyong tanawon, si F2 na locate sa quadrant 2. Di ba? Quadrant 2 gihapon. Kung imong i-connect ang tail ni F1 padung sa head ni F2, mo ni ato ang resultant force. Di ba naka-create og triangle? Mo na ni siya. Kung atong isulat ilahang angle, natay alpha for F1 and beta for F2. Kung inyo pang nahinduman ang topic ninyo sa geometry nga alternate interior angle, unsa kay angle diri natay alpha. Di ba? Alternate interior angle. So therefore, overall kaning angle naatay pi, or pi equals alpha plus beta. Kani nga triangle dili ta mogamit aning angle alpha para diri nganuman naman ni siya sa gawa sa triangle. Ang ato yung kwaon nga angle katong naa sa sulod sa triangle. Karon, how about kung atong i-connect si F1 to F2? Head to tail method gihapon. Itong tanawon unsa kay resulta. Okay. Again, si F1 nasa quadrant 1. Kung maghimo tag another Cartesian plane, ang head ni F2 atong i-connect sa tail ni F1, mo ni ang resulta. Di naa sila sa quadrant 1. Kung atong i-connect ang tail ni F2 padung sa head ni F1, mo ni atong resultant force. Nagka-create gihapon ta og triangle. Karon atong kwaon ang mga angle within sa triangle. We have this one, beta ug alpha. Again, si beta di magamit kay naa sa gawas. Atong target is unsa kay angle ani. Again, alternate interior angle kung kani beta, diri apod beta. Kung inyong namatikdan, si F2 nasa quadrant 2.
Kana nga quadrant, pila may angle ana? Automatic natay 90 degrees. Therefore, kani nga angle we have 90 degrees minus beta. Diba? Nakuha nato ni. How about kani nga angle? Ato nang that is angle lambda. Overall, kani nga angle sa triangle natay delta. Ug natay pi. And then atay theta. Kung inyong nakita sa kani nga triangle, ang iyang main nga mga angles delta, theta ug pi. Usa sa mga pangutahan natin nga ninyo, unsaon pagkuha si resultant force. Kabalo naman mo unsaon pagdraw or pag-connect gamit sa head to tail method. Okay. Para atong mahibawan unsaon pagkuha si resultant force, sabton sa nato ang mga idea bahin sa triangle. Hisgutan nato balik ang trigonometric functions. Dirita sa trigonometric functions. Sa inyong nakita, gitagaan ta og right triangle. Makabalo lang tag right triangle pag 90 degrees iyang angle. And then given ang side A, B ug C. Kaning C mo ning hypotenuse, mahibaw-an lang ninyo ning hypotenuse pag siya ang longest side sa usa ka right triangle. And then given ang duha ka angle, alpha and beta. Karon atong hinumduman unsa nga mga equation atong gamiton pag right triangle ang ihatag. We have Pythagorean theorem. Hinumduman gyud nato nga pag maingon tag Pythagorean theorem, kini nga mga equation para lang ni sa side sa triangle. We have side A, B ug C. Para makuha nato si C, we have to use this equation. Natay C squared equals A squared plus B squared. Or to find C, atong kwaon ang square root sa A squared plus B squared. How about kung si A atong pangitaon ug si B? Nataan nga equation, we have A squared equals C squared minus B squared and B squared equals C squared minus A squared. Ato lang nang gi-transpose si A ug si B mo nang nakakuha ta diri og negative sign. Okay? Mo ni ang mga equation pag mogamit ta og Pythagorean theorem og timan nga kining Pythagorean theorem para lang yun ni sa right triangle. Next, how about angle ato ang pangitaon? Dire na ta mogamit og SOHCAHTOA. Unsa kay pasabot aning SOHCAHTOA? Ang kanang nagrepresent na sa sign which is opposite over hypotenuse. Kung mayon tag opposite, iyang kaatbang. Therefore, we have sin alpha equals, unsa may opposite ni alpha, iyang kaatbang. Amo ni side A. Unsa may iyang hypotenuse, kani si C. Mo nang A over C. Likewise, sin beta, unsa may opposite ni beta, side B over hypotenuse. Next, we have K. That is cosine equals adjacent over hypotenuse. Munang natay cosine alpha, unsa may adjacent ni alpha, kaning side B. Okay? Over hypotenuse C. And cosine beta, unsa man iyang adjacent, we have kani side A over C. How about ang kaning TOA? That is tangent equals opposite over adjacent. Unsa may opposite ni alpha? We have side A, adjacent niya kaning side B, muna ni ang resulta. And then beta, tangent beta, opposite B over adjacent A. Ug mao ni ang mga equation nga atong gamiton pag right triangle ang ihatag. Pag side, Pythagorean theorem. Pag angle, SOHCAHTOA. Karon,
What if dili right triangle ang given sa atua? Angay batang mabalaka? Syempre dili nga naman naman tay mga equation ug ato nang isgutan. Sa inyong nakita, gitagaan ta og triangle. Gitagaan ta og triangle nga dili right, di ba? Na given ang side A, B ug C. O given pod ilang mga angle alpha, beta ug theta. Unsa kaha nga mga equation ang atong i-apply pag kini ang ihatag ng mga triangle? We have sine law. Unsa may equation sa sine law? We have side over angle, side over angle, side over angle. We have A over sine alpha equals B over sine beta and C over sine theta. Timan pag sine, mag-represent ko na sa opposite. Unsa may opposite sa side A nga angle? Alpha. Unsa may opposite sa angle beta nga side? Muna ang B. Muna nakita ninyo, C og theta magkaatbang ra or opposite sila. Next is we have cosine law. Natay A squared equals B squared plus C squared minus 2BC cosine alpha. And then B squared ang gigamit beta and C squared theta. Kung inyong namatikdan kung ang certain side atong pangitaon, ang gihatag diri nga angle ang iyahang opposite based sa inyong nakita. Karon basig makapangutana mo, kanus ako angay mogamit og sine law ug cosine law? Nabay mga pattern o timailhan nga angay na kong hinumduman para makagamit ko aning mga law? Naa kayo ug ato nang hisgutan. Kung maingon ta og sine law, kini nga equation pwede nato ni bungkagon. We have A over sine alpha equals B over sine beta, or we have B over sine beta equals C over sine theta, and A over sine alpha equals C sine theta. Nagpasabot lang ni nga equation nga makuha nimo ang side ug ang angle gamit ani nga equation. For example, kung kuhaon nimo ang side A, dapat given na yang opposite angle o given pod ang side apil pod yang opposite angle. Pananglitan diri sine si side A, dapat given si alpha nga yung opposite o given pod ang usa ka side o ang opposite ani nga angle. Makuha nimo si side A. Diri apod pwede nimo kuhaon si side A kung given ang alpha, given ang C o ang iyahang opposite nga angle nga theta. Muna mga pattern nga angay natong hinumduman pag mogamit ta og sine law. Kumusta man pag cosine law? Unsa kay angay natong hinumduman? Sa cosine law, kung kani nga equation A squared equals B squared plus C squared minus 2BC cosine alpha, kung inyong naobserbahan, kung pangitaon si side A, dapat ang gamiton nga angle ang iyahang opposite. O given pod ang duha ka side. Cosine law, usara ka angle ang gikinahanglan. Sa sine law, duha ka angle. Pero pag cosine law, usara angle nga opposite sa pangitaon, angle nga opposite sa pangitaon nga side. Na given pod ang duha ka side. So therefore, kung pangitaon ng A, dapat given si alpha, si B ug si C. Timan pag pangitaon ang side A, dapat given ang iyang opposite angle o kato nga opposite angle in between sa duha ka side nga naay value. And to find A, kuhaon na nimo ang square root ani nga equation. Again, pwede ka makakuha angle gamit ang cosine law. For example, kani pangitaon nimo si angle alpha.
makuha nimo si angle alpha pag given si A, B ug C. Therefore, from this equation na nakaani, alpha equals r cos times b squared plus c squared minus a squared over 2bc. Asa ni gikan nga equation? Gikan na naani. Ato ra nang gi-equate ang alpha. Karon kung side B ang pangitaon, again, dapat given ang iyang opposite angle beta o kanang beta na tung-an ni A ug C nga naay value. Kung kana ang situation, makuha nimo si side B. And to find beta, imo ra ning i-equate ganina sama sa pagkuha sa alpha. Last one, kung pangitaon nimo ang side C using cosine law, again dapat given ang iyang opposite angle. Din kato nga angle in between sa duha ka side nga naa nay value si A ug si B. Ug nakita nato karon ang mga pattern kano sa ta mo gamit og sine ug cosine law. Karon na nata idea nga pag mogamit ta og head to tail method to find the resultant, maka-form ta og triangle. Na to find the resultant of that force, automatic makagamit ta og triangle method using trigonometric function. Sa sunod nako nga video, mag-solve tag duha ka problem nga related ani nga topic. And see you on my next video.